Kasado na matud pa ang citywide transport strike nga ipahigayon sa grupong transmission piston sa Davao City ugmang adlaw December 27. Samtang LTFRB ug City Transport and Traffic Management Office nangandam na sab og mga bus ugaling daghang mga commuter ang mas stranded sa kadalanan sa syudad. Ani ang report ni Argil Relator. 80% matud pa sa mga pampasaherong jeep sa Davao City ang nakatakdang musalmot sa citywide transport strike ugmang adlaw, December 27 sa Davao City, sumala sa grupong Transmission Piston. Kinisubay gihapon sa ilang pagbabag sa pagpatuman sa PUV Modernization Program. Sumala sa grupo, doon na sila gipangduulan nga kooperatiba nga may kumpirma nga moapil sa tigil pasada. Apan aminado sila nga dunay dili mosuporta sa maong lakang. Out of 6,000 more or less no nga ihap sa traditional jeepney nga gadagan karon. Nasa mga 80% ang confirm nga maapil sila sa kining Liho Bautista. Busa lauman matud pa nga pipila lang ang mga masahero nga PUJ sa syudad ugma. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 11 nagpasabot nga walay labot ang Davao City sa giingong deadline sa consolidation sa December 31. Sanglit lahi ang programa nga mao ang Davao Bus Project ang ipatuman sa syudad. Busa walay angay kabalakan ang mga driver ug operator. Kining ato ang 11 ka kooperatiba nga naa sa syudad sa Davao nga nag-consider nga mag-consolidate long before. They're very cooperative, Jill, no? As a matter of fact, naka-avail pa gani sila sa bago na itong ipahimutan na service contracting program. Sa kabahin sa pipila ka PUJ drivers. O ka na, wapil mo na. Dili may musubot na kuhan. Na tawag kami nga ng listado ng mga sakyanan ng mga jeep. Ang amo lang unta nga mga driver, unta dili nila kuhaon ang mga panginabuhian. Ingin sila karon nga padrebon mig bus. Sa pagkakaroon pa lang ng bus na anan-anan yung mga driver. Diba? Kami in town, pagkunsami. Hinoon, andam na ang LTFRB ug Davao City Transport and Traffic Management Office sa mga lakang sama sa bus deployment ug galing daghang mas stranded nga commuters sa kadalanan nga resulta sa transport strike. Nga kining atong prangkisa, kinulaman rin nato ni sa gobyerno, no? So ang katuyuan sa atong prangkisa is muhatag og public service, no? Muhatag og kasakyan sa atong mga tao. So kinahanglan ampingan tanino kay anytime soon pwede kay ni makabayolate ani. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.